Giangkon sa Davao City Ancillary Services Unit nga daghang bag-ong drainage sa syudad ang wala nasumpay sa karaan rason sa mga posibleng pagbaha. Sumala ni Paul Bermejo, ang hepe sa Davao ASU atol sa pakiginabi sa GMA Super Radio Davao nga ang maong mga bag-ong drainage sagad ana-ana sa ubos nga bahin ug ang mga bago anaa pa sa taas nga bahin sama sa Tulip Drive. Dugang ni Bermejo ang mga karaan nga drainage system gagmay ang mga imburnal. Rason nga dili niini maakomodar ang dakong bulong sa tubig panahon sa kusog nga pag-ulan nga moresulta sa paglapaw ug pagbaha. Giangkon sab ni Bermejo nga nagpabilin gihapong problema ang basura nga anaa sa mga drainage sa syudad. Gani daghan sila'y makuha nga basura sa mga kanal nga mubara panahon nga mubunok ang kusog nga ulan. Sa karon dunay 5 ka grupo ang Davao ASU kauban ang Sendro, City Engineers Office, DPWH ug uban pang hingtungdang ahensya nga nagapahigayon og clearing operation sa mga drainage ug ang pagpahigayon og dredging o pagkuha sa mga balas sa mga dagkong kanal.